Isusi mo na ang kinabuhi ko, walay higayon nga mibulag ka nako ang imong mga mata. Bisan asa ko mo ato ikaw mag-uban ka nako, bisan asa ko mo tago ikaw musunod ka nako. Wala ako'y mabuhat nga dili mo makita akong Dios. Walay alilong kanimo, walay matago kanimo, kay bisan gihuna-huna ko pa lang nasayran mo ng daan, kay wala pa ako matao. Isusi mo na ang kinabuhi ko, walay higayon nga mibulag ka nako ang imong mga mata. Bisan asa ko mo ato ikaw mag-uban ka nako, bisan asa ko mo tago ikaw musunod ka nako. Wala ako'y mabuhat nga dili mo makita akong Dios. Tago man akong ilam sa kadagatan, ug bisan asa pa ning kalibutan, bisan pagtabunan sa kangit-ngit o dili na mosidlak ang adlaw pagbalik, walay higayon nga gikalimtan mo ako. Bisan asa ko mo ato ikaw mag-uban ka nako, bisan asa ko mo tago ikaw magsunod ka nako. Wala ako'y mabuhat nga dili mo makita akong Dios, nga dili mo makita akong Dios, nga dili mo makita akong Dios. Naabot ba sa punto sa imong kinabuhi nga imong gimahay ang Dios tungod sa mga bati nga nahitabo sa imong kinabuhi? O di ba kaha nalugi ka sa negosyo? O di ba kaha nagmahay ka sa imong pamilya o sa imong nga kapares nga imong gipili sa imong kinabuhi? O di ba kaha nagantos ka sa tumang kalisod? O di ba kaha naa kay sakit? O di ba kaha wala kay kwarta? O di ba kaha nasakit ang mga kauban nimo sa pamilya? No, daghan kay mga rason, nga mga bati nga mga sitwasyon nga naabot sa atong kinabuhi. Ug akong pangutana, naabot ba sa punto nga diin imong gimahay ang Dios tungod niini? Apan ang mensahe nato karon, atong tan-awon kung kinsa ang Dios, kinsa kita, ug unsa kalawom ang gugma sa Dios para sa katawhan. Nga diin atong paghisgutan ang dili masukod na gugma sa Dios. Ang Ginoo grabe kayo ka mahigugmaon. Ato makita nga din ang Dios gikan pa sa sinugdanan, gibuhat niya ang kalibutan, and then grabe ka anindot ang kalibutan. And then kinalasan gibuhat niya ang tao. Unsa man, ato makita diri ang gugma sa Dios. Atong makita diri nga din gusto ang Dios nga makabaton kita og relasyon sa iya. Ngano gibuhat man ta sa Ginoo, ngano ang tao gibuhat sa Dios nga naay kaugalingong pagsabot, naay kaugalingong pagdesisyon, naay kaugalingong pagbuot. Ngano man, tungod kay dili gusto ang Ginoo nga din mahigugma ka sa iyaha or mahigugma ang tao sa iyaha. Nga din murag robot nga wala siya desisyon, nga murag robot nga wala siya kaugalingong pagsabot, wala siya kaugalingong pagbuot sa iyahang pagbati. Mao na ang Dios gihatagan kita niyag free will para kita mismo, kita tao mismo mao mobaton og gugma sa Ginoo gikan sa atong kasing-kasing og tinuoray kana siya.
ug mao na siya ang gusto sa Dios nga diin again atong paghisgutan ang dili masukod na gugma sa Dios. Atong mensahe karon makita diri sa Roma 8 og pinaka common nga mga quote verses dire sa 28 hantod sa 39. Balik ko nako. Ang atong mensahe makita diya sa Roma 8 bersikulo 28 hantod sa 39. Before na to basahon ang pulong sa Ginoo, magampo sa ta. Ginoon Dios niini nga panahon kami Ginoo nagpasalamat sa imong dako nga gugma, sa imong dako nga grasya, sa imong kaluoy, sa imong nga gugma sa matag usa. Tuguti o Dios nga din ang imong mensahe karon nga among madungog, tuguti Ginoo nga din imong hikapon ang tagsa-tagsa kasing-kasing sa naminaw karon. Imong hikapon Ginoo ang ilahang kasing-kasing nga diin among makita Ginoo nga ikaw ang tinuod nga Dios o nagkinahanglan kami ug uhaw kami sa imong nga pulong. Tuguti Ginoo ang matag usa nga din among mailang nga ikaw ang tinuod nga Dios ug ikaw ang nagbuhat sa kalibutan, ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi ug ikaw ang Dios nga mao'y naipagbuot sa tanan. Dalaygon ka Ginoo sa imong mensahe karon. Ikaw Ginoo mao'y mapasidunggan nibisan Ginoo sa ako nga ubos nimong alagad gamita ako para sa pagsulti sa imong mensahe nga din maabot sa imong katawhan ug kuha nila Ginoo ang imong nga mensahe Ginoo o yun sa imong kabubuton. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang mensahe sa Ginoo sa Roma 8 bersikulo 28 nagaingon, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya. Atong tan-awon dire before ta mo proceed, before ta mo padayon sa atong mensahe karon, natay tulo ka pangutana nga atong i-reflect or atong tan-awon ang atong kaugalingon kung naabatan niini ug atong sutaon kung unsa ang atong tubag niining mga pangutana. Unang pangutana mao kini siya. Sutaay mong kaugalingon, pangutan-ay mong kaugalingon. Kinsa ba ako? Kinsa ba ako? Nasayod ba ka kung kinsa ka? Gikan sa imong mga problema, nasayod ba ka? Gikan sa imong unsa imong mga batasan, nasayod ba ka kung maglagot ka, kung masuko ka unsa imong gipanulti, kung magselos ka unsa imong buhaton? Kinsa ba ako? Sa kinatibuk-an, kinsa man kita? Kinsa ba ako? Panduha, kinsa ba ang Dios? Nasayod ba kita kung kinsa ang Dios? Nakaila ba ta kung kinsa ang tinuod nga Dios? Ato bang gitrato ang Dios isip kung kinsa siya nga Dios siya? O di ba kausab ang atong pagtrato sa iya? Tratuhon lang nato ang Ginoo nga din moampo ta magistorya ta niya kung natay pangayon. Tapos ang atong pagsulti pud niya murag naay kondisyon nga Lord kung imo nang ihatag nako musimba ko. Magpagamit ko nimo sa ministry. Kung di nimo ihatag nako Lord, di ko mo padayon sa imong ministry. Di ko mo simba. Ingon ani ba? Natay kondisyon nga gibuhat sa Ginoo. Kung gibuhat ka sa Dios, naa ba siya kondisyon sa imuha? Gihatagan niya ang tawag kaugalingong pagsabot ug pagbuot kung unsa iyang pagabuhaton. Apan gusto ang Ginoo, ang intention sa Ginoo nga gibuhat niya ang tao para mahigugma sa iya, para mo simba sa iya, para mo pasidungog sa iyang ngalan. Mao na sa bersikulo 28. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong higugma kaniya. Tanang butang is para sa kaayuhan. Nagpasabot diri nga giilan ni Pablo nga din ang context nato diri niini nga libro sa Roma. Duato ni siyang gisiris and then atong balikon ang kapitulo 7 nga din makita nato didto ang mga tao, especially ang mga Kristohanon, mga Hudiyo o mga dili Hudiyo, nga din nagantos sila bisan si Pablo mismo nagingon sa kapitulo 7 nga din nagstruggle siya sa maong sala. Nga di na mga buta nga din dili niya gustong buhaton pero iyang nabuhat. Mga buta nga iyang pagabuhaton pero wa niya nabuhat. Nagpasabot nga din di niya gusto buhaton ng sala pero makabuhat siya og sala. Na ang struggle sa pagpakasala. And then panduha kung atong tan-awon diri nganhi sa mabaw nga mga bersikulo before ang bersikulo 28 atong makita diri nga naang pag-antos. Apan giingon ni Pablo nga din bisan na ang pag-antos naa ang umaabot nga himaya nga ikahatag sa mga katawhan nga nahigugma sa Dios. Laktod nga pagkasulti, iyang giilangan na ay pag-antos
bisan mga Kristohanon, ang panduha is naay struggle sa sala. And in connection ni ini nga bersikulo 28 nga diin bisan sa imong kalisod, bisan sa imuhang bisan nagkalisod-lisod na ka, nagkapandol-pandol na ka sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo, ang Ginoo na ay plano ni ana. Bisan to nag-antos kasi mong kinabuhi, ang Ginoo na ay plano ni ana. Ngano man ang tao mag-antos, tungod kay ato makita gadin nga diin nagkinabuhi kita sa makasasala nga kalibutan. Ang presensya sa sala naa sa kalibutan. Og maapektuhan kita tungod kay ang bayad sa sala maong kamatayon, ang kamatayon ana ang kasakit na ang pag-antos, sumao na samtang buhi ang tao, magubati kitag pag-antos, mubati kitag kasakit. Apan ang dakong pangutana niini sa imong mga kalisod, sa imong pag-antos, imo bang gipasalamatan ng Ginoo nga din Lord, salamat nining mga pag-antos, salamat nining bati nga sitwasyon tungod kay nakat-on ko unsaon pagtrato nimo maayo, nakat-on ko unsaon pag mahigugma og tarong, natrato ko Ginoo kung unsaon pagkontrol sa akong kaugalingon o bisan unsa man nga rason, imo bang gipasalamatan ang Dios tungod niini? Tungod kay usa ni siya sa pinakadako nga challenge sa matag usa. Tungod kay ngano man maglisod ta pasalamat sa Ginoo in terms nga diin nagkalisod ta. Apan ingon ang Ginoo, ingon ang pulong sa Dios nga diin ang tanang butang is para sa kaayuhan sa mga tao. Og mauna ang ikatulong pangutana nga atong tan-awon sa atong kaugalingon. Gihigugma ka sa Dios. Ang pangutana, nahigugma ka ba sa Dios? Moingon tag yes. O di ba ka sa simbahan, sa sulod sa simbahan moingon tag I love you Lord. Pero sa gawas na sa simbahan moingon tag I love you world. Unsa man? Atong sutaw ng atong kaugalingon, kinsa ba ako? Kinsa ba ang Dios? Nahigugma ang Dios kanimo? Nahigugma ka ba sa Dios? Muna ni ini nga bersikulo sa bersikulo 28. Ang tanang butang is para sa kaayuhan sa iyang katawhan nga nahigugma sa Dios. Laktod nga pagkasulti, ang tanang tao nga nahigugma sa Ginoo, nga naay relasyon sa Dios, ang Ginoo dili magpasagad sa iya. Ang Ginoo na ay saad nga nindot para sa iya. Apan atong tan-awon diri, wala miingon si Pablo nga diin kung muduol ka sa Ginoo nindot na imong kinabuhi, kung muduol ka sa Ginoo modato ka, musikat ka, wala na kay pag-antos, maayo imong sakit. Wala miingon si Pablo niana. Mabaw ni ini mga bersikulo giangkon ni Pablo nga naay kasakit. Laktod nga pagkasulti, miingon si Pablo nga diin bisan sa imong kasakit, bisan sa imong kalisod, maski pobre ka, wa kay kwarta, wa kay gikaon, ang Dios wa nibiya kanimo. Mo ni gustong ipaabot ni Pablo nga din ang Dios na ay plano kaayuhan para sa iyang katawhan. Sa bersikulo 29 nag-ingon, kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Niini nga bersikulo wa nagpasabot nga din si Kristo mo'y unang natao tapos kita na second, na third, na fourth, and then and so on. Wala nagpasabot niini. Ang atong pasabot niini is ang pagkahalangdon ni Ginoong Hesukristo. Nga din siya ang pinakahalabawng tanan. Nga din wala na ilaing sangpiton pa kung si Ginoong Hesukristo lamang. Kung atong makita diri nga din before namugna ang kalibutan, anaa na siyang daan. Mao ni pasabot niini nga din anaa na siyang daan nga din siya ang naa sa sinugdan pa lang before namugna ang kalibutan. Nag-ingon nga siya ang kinamagulangan, nagpasabot nga din siya ang pinakataas ug wala nay lain pa. Nga ang atong sangpiton mao lamang ang Dios. Naigiingon nga diin ana ay gipili ng daan sa Dios. Naigiingon nga diin iyan ang gilain nga may sama sa iyang anak aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Atong tanawon diri nga diin si bisan kinsa nga diin mosulod. Akong gisulti kaganina nga diin ang tao gibuhat sa Ginoo nga naay kaugalingong prinsipyo, naay kaugalingong pagsabot, naay kaugalingong gugma, naay kaugalingong pagbati, naay kaugalingong pagbuot. Laktod nga pagsulti gibuhat niya ang tao nga diin ang tao mismo mo'y magbuhat o magdesisyon sa iyang kaugalingon nga diin gusto siya makig-connect, makigrelasyon sa Dios. Akong pasabot niini nga mao si bisan kinsa nga mosulod balik og relasyon sa Dios. Nga din atong tanawon nga from way back sa Genesis, nga din ang kalibutan gibuhat sa Dios nga anindot. Apan nahimo kining bati tungod kay ni-enter o nisulod ang sala sa kalibutan. Laktod nga pagkasulti, ang bayad sa sala mao ang kamatayon, mao ang kasakit, mao ang pag-antos, ang kalibutan na apektuhan, ang mga tao na apektuhan ana ang pag-antos tungod kay epekto sa sala. Atong tan-awon diri nga diin
Mayon tag mobalik ta og relasyon diha sa Dios. Tungod kay ngano man? Tungod kay ang atong nindot nga relasyon sa sinugdanan pa lang naguba sa sala. Ang sala naguba sa maong relasyon. Ang gusto sa Dios nga diin makigrelasyon kita kaniya pagbalik. Nga diin mahibalik ang atong nindot nga relasyon. Nga mahisusama kita sa iyang anak nga si Ginoong Hesukristo. Nga diin siya ang kinamagulangan. It means nga diin part ta sa pamilya sa Dios. Amen? Part kita sa pamilya sa Dios. Muna ang gusto sa Ginoo nga din mo dawat kita sa iyaha. Ang gusto sa Dios nga din makabaton kita og nindot nga relasyon sa Ginoo para mahipart kita sa pamilya sa Ginoo. Sa bersikulo 30 nagingon, busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Gipaambit sa iyang himaya. Atong tanawon diri nga din gitawag sa Dios laktod na pag-asabot niini. Wa miingon nga din kita mooy nangita sa Dios and din kita mooy nakakaplag sa Dios. Ato ni siyang tanawon. Dili kita mooy nangita sa Dios. Laktod nga pasulti ang Dios nagbuhat sa tao. And din gibuhat niya ang tao, and din gitawag niya ang tao nga moduol sa iya. And then moy tag kita mooy nakakaplag sa Dios nga murag ang Dios mooy murag ang Dios ray stay put lang siya tapos kita mo'y nangita niya. No, God makes a way. It means nga din gipakita sa Dios ang iyang mga buhat nga din para ang tao makaila sa iyaha, para ang tao mo ila nga siya ang Dios. Laktod nga pasulti ang Dios mismo mo'y nangitag paagi para kita makaila sa iyaha. Kung atong tanawon sa kapitulo 5 nga din si Jesus Christ namatay para sa atong sala. Para mailhan nato nga din si Jesus Christ maong bugtong manluluwas sa mga tao. Ato makita diri sa bersikulo 30 nga diin iyahang gitawag ang mga tao para mosulod unsa man mosulod og makigrelasyon sa iyaha. Atong tanawon diri nga dili ta qualified ang makigrelasyon sa Ginoo. Dili ta qualified. Unsa may gibuhat sa Ginoo? Siya mo'y nangitag paagi, gibalik nako. Si Ginoong Hesukristo namatay nga ibabaw sa cross para sa pag-erase, para sa pag-ula kapasayloan sa imong mga sala. Para nindot ang imong relasyon sa Ginoo, sa Dios. Atong makita nga diin ang Ginoo mo'y nangitag paagi para kita makabaton og nindot nga relasyon. Dili ta qualified nga makigrelasyon sa Ginoo, dili ta qualified nga diin makabaton kita og nindot nga relasyon sa Dios. Ang Dios mismo mo'y nagtawag sa mga tao nga kung ang tao motuo ni Kristo nga mao'y iyahang bugtong manluluwas sa iyahang kinabuhi. And then ang Ginoo mo'y mag-qualified nimo nga din mahimo kang matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuo nimo diha kang Ginoong Hesukristo. Nga makita sa Dios ang imong kasing-kasing nga din ikaw mismo ay buhat sa desisyon, ikaw mismo mo ay nagbuhat sa maong pagbuot nga din sa imong kaugalingon, imong giangkon nga din ang Dios matarong, ang Dios matuod, ang Dios mo ay namatay sa imong mga sala, ang Dios mo ay bugtong manluluwas sa imong kinabuhi. Ug mao na siya nga diin ang Dios gitawag kaniya ug siya mismo mo'y maghimo kanimong angayan para sa iyang atubangan. Ato makita diri sa 31 hangtod sa 36. Karon, unsa may ato ikasulti mahitungod niini? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato? Kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon alang sa kanatong tanan, dili bahatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May maghukom ba kanila nga sila sad-an? Wala. Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay o gibanhaw o gatua siya sa tuo sa Dios og nangalyupo alang kanato. Atong makita diri sa bersikulo 31 ang kadakong gugma sa Dios para sa iyang katawhan. Nga diin wala magdumili ang Dios ni bisan gani sa iyang bugtong anak si Ginoong Hesukristo. Atong makita diri bisan pag atong tan-awon ngadto sa uban nga libro sa New Testament sa libro sa Juan 3:16. Nga diin atong makita ang gidakong gugma sa Dios. Nga diin unsa may iyang gibuhat? Iyang gipadala iyang bugtong anak si Ginoong Hesukristo. Laktod nga pasulti, ang Dios wa magdumili nga din iyang gikumkum tanan para nato. Murabag di siya gusto nga din makigambita sa himaya niya. Dili niya na.
ang Ginoo wala siya magdumili sa iyang bugtong anak. Lagtod nga pagkasulti, ang gihisgutan diri is ang kadako nga gugma sa Dios para sa katawhan. Tapos mangutana ta sa atong kaugalingon nga nagantos ko wala na higugma nako ang Dios sa akong mga kalisod. Asa man ang Ginoo, wala siya nagatiman. Men daghan kitag mga rason nga din wala ko'y sapi, wala ko'y trabaho, naapa ko'y sakit, naguba ang akong pamilya, tanan daghan kayong mga rason, di ba? Apa ng pangutana? Unsa may naa sa atong una-una? Moingon bata nga din, wala na ko higugma sa Dios, gipasagdan ako sa Ginoo. Walay Dios sa akong kinabuhi. I mean kaning mga pulong niini, kita mo nagbuhat og limit sa atong kaugalingon. Nga murag wala na to ilha kung kinsa ang Dios. Manang akong pangutana kaganina, ang tulo ka pangutana is mao ni siya, kinsa ba ako? Ilha ang imong kaugalingon. Panduha, kinsa ba ang Dios? Ilha kung kinsa ang Dios nga imong gialagaran. Pantulo, higugma ka sa Dios. Nahigugma ka ba sa Dios? Muna ang tulo ka pangutana nga dapat tanawon nato sa atong kaugalingon in reflection ni ini nga mensahe. Kung tinuod ba nga nahigugma ta sa Ginoo in spite sa bati nga sitwasyon nga naabot sa atong kinabuhi. Ato makita diri sa bersikulo 35. Busa, kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang kasakit ba, ang kalisdanan, ang mga pag-antos, ang gutom, ang kakabus, ang katalagman, o ang kamatayon? Sumala sa giingon sa kasulatan. Tungod kanimo, na miligro kami sa tanang panahon, nahisama kami sa ihawunon nga mga karnero. Sa bersikulo 37, dili, hinuon, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Unsay makita nato diri? Ang makita nato diri is ang kadako sa gugma sa Dios. Ang dili masukod nga gugma sa Dios. Ang dili matukib nga gugma sa Dios. Ang dili masulti nga gugma sa Dios. Ingani kadako ang gugma sa Dios para sa iyahang mga kaanakan. Laktod nga pagkasulti, aton tan-awon way back nga ni sa bersikulo 28 hantod sa 31. Ato makita diri nga ang tao nahigugma sa Ginoo. Okay? Nahigugma sa Dios ang tao. Ug ang tao nakigrelasyon sa Dios. If naatay relasyon sa Ginoo, naabay makapahimulag kanato gikan sa Dios, wala gayod. Si bisan kinsa nga tao nga din miangkon sa iyang kaugalingon nga makasasala siya ug iyang giangkon nga si Kristo mao ang manluluwas. Naa siya nindot nga relasyon sa Ginoo, naabay makapahimulag kanimo gikan sa Dios. Wala. Nag-ingon diri, bisan ba ang kalisod? Dili. Bisan ba ang kamatayon? Dili. Bisan ba si bisan kinsa nga tao sa kalibutan? Dili. Walay makapahimulag kanato gikan sa Dios. Ingon anak kanindot ingana kadako ang gugma sa Dios para sa iyang katawhan. Bersikulo 38. Kay kaniya nga nahigugma kanato. Kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma, bisan ang kamatayon o ang kinabuhi o ang mga anghel o ang mga langitnong pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon o sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o ilalom. Wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios gikan sa Dios nga naa pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mao ni siya. Ato nakita diri ang kadako nga gugma sa Ginoo. Ug atong tan-awon karon sa ato nang kaugalingon. In reflection, kinsa ba ako? Kinsa ba ang Dios? Nahigugma ang Dios kanimo? Nahigugma ka ba sa Dios? Ug mao ni siya. Asa man ka nangita og pasukaranan sa imong gugma in terms kung nahigugma ka sa uban. In terms na higugma ka sa imong trabaho. In terms na higugma ka sa imong pamilya. In terms na higugma ka sa imong kapari sa kinabuhi. In terms na higugma ka sa imong mga higala. Sa bisan unsa nga gugma nga nahigugma ka. Unsa man ug asa man ka nangita og sukdanan. Atong tan-awon diri nga dapat ang pundasyon sa ato nga gugma. Atong tan-awon ang dili masukod nga gugma sa Dios. Akong pasabot niini is mao ni siya. Kung nahigugma ka sa imong pamilya, tan-awa nga diin ingon ana sama kadako ang gugma nimo diha sa Dios. Laktod nga pagkasulti, dapat ang imong pundasyon sa imong gugma, sa imong pamilya, sa imong trabaho, sa imong igsoon, sa imong kapari sa kinabuhi, sa bisan unsa nga aspeto sa imong kinabuhi, dapat ingon ana kadako imong tan-awon ang kalawom ka grabe ka anindot nga gugma sa Dios. Diri nako og in respond kita mismo mo tan-aw nga kung mahigugma ta sa uban sama usab niini. Kay kung dili
pundasyon nato ang gugma sa Dios. Mura ra tag nagduwa-duwa sa pagbati sa tao. Laktod nga pagkasulti mao ni siya. Maabot sa punto nga diin daghan kay mga pamilya nga buak. Tungod kay nga naman. Tungod kay ilang gugma sa ilang kapares, ilang gugma sa ilang pamilya, unsa man. Wala. Wala nakasukod ang gugma sa Dios sa ilang kinabuhi. Ug mao ni siya ang problema karon. Tungod kay gitawag ta og mga Kristohan, dapat mas dako ang atong gugma sa Dios kaysa sa gugma sa kalibutan, kaysa sa gugma sa mga butang nga naa sa kalibutan. Atong tan-awon dire, nga diin atong tan-awon ang atong kaugalingon pod. Kinsa ba ako? Kinsa ba ang Dios? Nahigugma kanimo ang Dios? Nahigugma ka ba sa Dios? Kung atong tan-awon dire, atong tan-awon nga diin moadto ta sa conclusion nini nga part nini nga mensahe. If gusto na to ibalik o i-reunite ang tanan, una sa tanan, dapat atong ibalik ang atong kaugalingon. I-reunite na to ang atong relasyon diha sa Ginoo. Atong i-attach ang atong kaugalingon. Atong ibalik ang atong relasyon diha sa Ginoo. Ug moingon tag ibalik na to ang tanan nga nindot ni relasyon imong pamilya, imong trabaho, tanan. Kung gusto ka mabalik ang tanan, unaha ug balik ang relasyon nimo diha sa Ginoo. Ug ang tanang butang, tanang relasyon nga nindot nga imong gipangita will go with the flow. Atong tanawon dire, mao ni siya ang kadako nga gugma sa Ginoo. Ug dapat sa atong kinabuhi, bisan tuod na ay mga kasakit, na mga pag-antos, again, atong tanawon unsa ang purpose sa Ginoo ngano naabot ni sa akong kinabuhi. Tanang sitwasyon nga naabot sa imong kinabuhi, na ay tumong ang Dios, pangita ug asa, ug i-reflect sa imong kaugalingon. Kinsa ka man? Kinsa ba ako? Kinsa man ang Dios? Nahigugma kanimo ang Dios. Nahigugma ka ba sa Dios? Magampo kita. Ginoon Dios nini nga panahon, kami nun kapasalamat sa imong mensahe. Salamat Ginoo nga din ikaw Ginoo nag-remind sa matag-usa kanamo nga din ikaw o Dios nahigugma sa matag-usa. Nibisan na ay mga problema na ikalisod na ikasakit o Dios salamat Ginoo nga din ikaw sa gadako sa imong gugma wala kami biya sa imong katawhan. O Dios tugot Ginoo ako Ginoo nagaampo. Bisan sa imong mga kanakan nga nagaantos karon, naaman sila sa kalisod, naaman sila sa kagutom, naaman sila Ginoo sakit. Lord God, I am praying nga din ikaw Ginoo maghatag kanilag kalipay. Ikaw o Dios may maghatag kanilag kalinaw. Ug tugoti Ginoo nga din ikaw ang Dios nga mo'y makita sa ilang kinabuhi, maghatag og mahatagan kanilang himaya o Dios sa ilang kinabuhi nabisan sa mga bati nga sitwasyon. Lord God, ang tanan kanimo lamang namo isalig. Tungod ikaw ang Dios nga gamhanan ug tag-iya sa among kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. O amen.